Happy walking. Exercise is the best. With a tea and vegetables. Morning. Enjoy your walking. Happy day. Thank you. This is our farm. Organic farm. Healthy. No chemical added. Uh-huh. Bye. Dito tita. Eh, Kyle. Ah, ito naman na lang. Yay. Yun nga rin nagtitindas Yung dyan. labong ko. Sige to eh. Ang pala kita niya. Hey! No! Eh. Agkita no ma jackpot matugaw. Ito. Uy na. Ano bigat ag kapi-kapikat. Tanto ti ko na to yun. Huwag naman ay. Buena. Basta ito pagmulaan tan. Bahan ba silangin? Ha nga di hamapig to natan. Pulto lang ko. Sa yang han, yang may jay. No danto ti bahagit ta ang pemoti ta. Asi digagawid ta ng kel. Mo ba tayo manupay. Wapay lang. Gabo mga rupa. Di ka pwede kamera natan eh. Opo, hindi ka na pala. Mana? Ano dati eh. Nung isbo ako kita. Ay, nangid ka na Mrs. Boca. Wala siya ba na makakita? Hindi na tayo binulot na kamutin pati ni. Akala na nagugkutam sa ata. Hamo ngayon bulatan na. Nagkataki dyan iigin na. Hindi ka alam na tabog na ano ko na eh. Dingdingan ito Sabado. Dingding ta. Hindi, nagbibigas na sa tabog na. Umapay ka na. Ito Sabado to. Nagdingding ta. Tikanta si Saluyot. Nagbaliw ito. Tatanahan mo na. Tabalin ko pala. Takil dati may sanay. Saluyot eh ka. Dadua. Laukan ta Saluyot. Dadua ganyan yun eh. Da. Guwapo niya. Ado din busil na. Dapat jay. Hindi mo siya kalabasa. Sindak. Di rabi. Sindak. Nakilnat. Ha? Kinang ko dagos. Tahan ang mabring ang mga tiko na sa abonay. May isa lang ang ko nga may sa 130. Tibikatan ang mga manganan. Tilaan. Naimas jay din dinantay. Imas. Imas ko mapin o adot tabana. Uy na. Palay mga kudingkir mo gamay. Mamuti ka ni nanti kita ni keto karabasa ta. Adun minulakit ting hardiday. Dudad to. Minuluwakan dito lagi. Sabon niya pichay tanay. Tungarod. Pichay no mustasa. Mustasa ko naman. Daya gabi ka nabayag ka niya. Makalaman ti silik. Kata gabi nabayag. Siguro yung datadaga. Ako tayong sili. Ayan. Hanga nagasang nato Indian mango ngamin nato eh. Hanga nagasang. When? Tayo nagtiti. Bakit dito nagbayag dato yan? Manong taon nan. Mabayag di sila eh. Nabayag niya? Sumagay nga nangihina ang niya. Data karabasa oras yung ugot na masida niya ang kanya. Masida dati, ugot na. Lambong. Awan bitsunom niya sa padaw. Awan, negative. Ano? Dinasdakan talaga mo. Repair pa ata may isang aliksyon. Abutan tanto nung Sabado, no? Kukunta. Abutan tanto. Abutan nga. Yung ay pangsiripan.
Ipang siripan nga yung lechon. Ay, wait. Ay, nag-stay kayo ko naman nag-stay kayo hotel no, nag-stay kayo ko. Nag-stay kami di hotel na, balin kapag nakapakit ka na ko, pag pinagpaglakas yan. Diba kami lang tabiyain natin. Tugawin, maturog. Di host uncle. Nagsibog ka diyan eh. Lokotam niya. Buhay na mo. Adati pang saraan na hindi ka. Ay, ay. Ang napintas pa di talbos kamoten, napintasen. Napintas na di talbos kamote. Nya kas ang di kasla talbos ko nga madi. Ag titi. Tapos kumuha tayo ng sili. Sili oh. Pagi balon ta. May tikarabasa di ko tikarabasan ka la. May tubo karabasa. Morning. Buksil? Ay, nagkadubungan na. Diyan diyan kita. Ang gadumay bukol tanggal na kita. Ado ti ka dapat di bukol ko nga puluming ko. Napintas gayam ti kalunay niya. Apay hangatang kalunay di ay hanya sa bali. Nagadumang kita rasyon ni Jeng na maitit pumlekten. Jay. Di ba lai? Nangalan nyo nga eh. Ha? Nangalan nyo. Kadako. Simbaan. Ha? Simbaan. Ani, darating ni ano ko. No kaya mo kid ka idi nagadut idi chicken angkal. Diti ko idi mapangamit papa idi di bigat. Pila kami nagadto nga lupot ti manok nagdarakkel. Padasan nanto no Sabado, Tanorwalk. Makariin ka. Mga masapa ah. Dati tinapay, dati gilupo iti nagado aguma ka. Lupot ti manok nagdarakkel. Di ipamaiyak di sobrak ilutok tapos ipakangko. Talagang talagang agado ang ka ay. Nabay nga mapan ita ang Tanorwalk anti ko ah. Si church. Gasam di ko di duduma ka lagjay. Duduma ka nagapunta pa trabaho nga nurses naka Mercedes da. Nabipindas si sa lugan na kabab. Pilipino ba ka doon? Ngani ni mamang ko yung papang ko ako i-drop ko so dati para bangon na alas 4 alas 5. Pagtugaw da jayan. Guray dan dati pagtugaw da kape da jayan. Kasi tiga kami di every Sabado. Di ada tuida. Hanak pag lechon mo ide. Si ate ko ide. Pinagway dati. Wah. Nginat tiket tata. Kikitak ti tiket. Di pamarasok in July. Ay kin marasok in April. Umabot ti 1.3. Oh, may na. 1.4. Hina. Paldi ka. No dahil nalaka maibos na duwaal daw mo. Siguro mga 800. Stop over mo di China. In Taiwan, China nga ron. Nabaling ka grang oraw tuwin eh. Kalau kumuskuro mo ko. Patay man dili ka mong tigijayan eh. Kapit mo na kita
Sukat manan. Kita akan dapat na baik side. Di, Uncle. Ya kamu tiga parkingnya. Sukat akin nakayin mana ini. Mhm. Dito bawa, Uncle. May mulang to dito eh. Yun nang kulinda ta. Bawang. Laso na laya ko ma. Laya pa niya. Laso na. Yan, si Uncle. Galing lang ng Vegas. Na-mix na yung gulay. Basta yung kamote. Yung spinach dips. Basta naman, paano di Vegas di ka? Nagbiro ka dinengdengan no, kanda, puros karne. Yan. Gabi. Yan. Ating talbos kamote. Spinach. Tapos may ano din doon, may spinach yan. May tanggal Uncle. Ha? Mustasa, pechay. Yan yung harato yan, Uncle. Ya. Yan ito. Ya mo ta la pero. Natoy. Ya mo. Sayang yung sili dyan eh. Ante mustasa, salad lang nata eh. Pag-uungan. Yan, tanglad. Buti nabuhay itong ano, ate. Kaya na? Paya. Papaya, eh. Yeah. Bagta nagbiag mo piman kasi may isang nagbiag. Kamatis tiyang awan. Yan, kalabasa. Maraming bunga yung kalabasa. Yan o. Meron pa doon. Sabado, maggugulay tayo. Magdinengding tanto rito eh. Yan. Yan ang ating maliit na gulayan. Ating marunggay. Yan o, malunggay. Yan. Saging. Yan. Hindi ba? Ayos. Ating mini gulayan. Salad. Coffee boy. Lemongrass. Another kamote. Ito maraming pan na. Hey! No! Pang binti na lang yan. Rosemary. No, Robbie boy, no! Yan ang ating mini garden. At ako'y mag-prepare na. Ako'y papasok na. Kaya ka lahat sumurugtan. At dati nakita nga bisikleta di ko, yung mo no, nagpintas ko mga iawid mo di ay. Chap-chap mo. Ay, hindi ka robot ah. Nakita ko awon lang na. Kita mo no, dapat jay. Dadrive ka di. Hey!